and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyom sa nagbangutang kasing-kasing. Ay, Nya, unsa may hinungdan, bay Franco? wanay gusto. Uy! Bay, ingon lang anak ka sayon, bay? Tingalig may gipuli na siya nako. Unya. Saman, okay ra ka? Bayotek. Uy. Ay, sa palabi, bay Franco, eh. Unsa ka, abnormal ka? Ha? Sugot lang ka? Yatakan imong katungod. Ihabong para ni mos bintana, mayo pa. Oh, bayotek. Pero, ay, saman. Wa pa lang kumagunahon na nga inahan sa sakong anak bay. Ambot na lang. Gipugngan ko lang gyud ang akong kagalingon bay. Kung ikaw pang niya sa akong dapit. O tingalig, Ngano, bay, ngano? giprangkahan ko niya. At tubangan ni Sofia. Oh. Nawa nagkuno ko'y lami. Unsa? Saman! Nga ako kuno. Nanimahong piot-piot. Ni maho kang piot-piot. Yok. Nga ako kuno. Nanimahong buwad. Oh, saman! Nga ako kuno bay. Nanimahong tuslo buwa. Pangag na pangag lagi gyud. Una ko'y ba nang sultihan na na hurot yung ipon. Anis pa, hurot yung ipon. Lakit pambagang. Bida, sa pagtuon niya mo. Ha? Nganong iya magkang sultihan yun ana, ha? Angay pa bang ipangutana bay? Ha? Saman, may lain na siya? Duko mo ka bay? Giam-aman ko lang akong kaugalingon bayotek. Di ang maaman? Sa unsa? Akong gipatuon nga wa sa ilaing laki. Bay Franco? Dalo ila ko sa kong anak bay. Bay. Sabi, ngano bay? Ngano? Ha? Mabungkag ang akong pamilya bayotek. Bay Franco? Wa pa man gito pagka ni Papa. Hello? Inday? Pa, asa naman mo oy? Hapit na mo matas mama nimo. Wa pa gyud ka mata si Mama? Pabuta lang gid minak. Muuli ra lagi meron. Hapit ako naglagot ni Mama pa. Oh, Claire, Ngano man na siya oy? Meron ko taong nagkubog-hubog man na siya. nak ay lagkasuko ni mama nimo, okay? Malipay day ta ana. Wa man gani ka magkubog-hubog nga laki ka. Siya na noon. Nak giganahan lang tingali siya. Ana lang. Sige na nak, sige na, ha? Kay now, na miliyok na sa mama nimo. Mumata na tingali ni. Sige, bye. Pagkauwaw man lang si Mama oy. Oh, bye ka nagmata ka na. Asa ko? Niya pa kailan ni Sofia? Ha? Ilan ni Sofia? Oh, ilang Sofia? Unya, asa si Sofia? May trabaho na siya. Trabaho? Yung saan naman din ang orasa, uy? Alas 9 na sa gabi eh. Ay, kabwisit ba yan? Nga naman ko yung pukawang, trabaho man ko? Usa? Trabaho ko! Late na ka ikaw eh. Mamauli na ta. Ikaw may pauli! Dili ko mauli, trabaho ko. Mato ko sa bar. Kati, Ay, pagbuot ako, litse! Lakot biya ni mo eh. Trabaho ko. Kati na unsi. Ay, pagbuot ha! Taparos nung tikaron. Oh, Hello, pate. Ano niya amaning tabugok? Saman! Sita mo gugod! Sinaw lang ang uuni mo da.
Tawam ka. Kita pagkaslaing, oh, masinaw pa kayo. Abuang. Ay, kasukan pa man mo tao ng amigo na ko eh. Nga, giatngan gani ka na, kay pinangga ka, kasukan pa nimo. Unsa? Ayo ano, uy. Ayo ano. May karma ra ba? Unsa karma ha, utik? Karma god. May nabasa ko karon sa akong Facebook. Nagkanayon, you will never understand the damage you did to someone until the same thing is done unto you. Sa unsa? Ning English to da? Oh, Bisaya be. kanto? Sabta ko, Ning English Bisayon. to. Pasabutan na ba? Nga dili ini mo masabtan ang dakong kadaot nga imong mahimo sa laing tao. Hangtod nga mahitabo usab ang sama sa imong gibuhat diha nimo. Muna gitawag og karma. Pawa ko no utik be. Hawa ko? Pawa. Hawa ko? Labayon ti ka ni akong sandal ron. Saan ba? Palabay ka? Wah. Wa kay labot sa kong kinabuhi mag-apil-apil ka na isang istorya diha. Gapat mo kuts-kuts diha. Get out! Kita sa Tagalog to. Relax lang. Parang kang apil ron. Relax lang good ka, good. Basin bag nalimot ka. Unsa ka sa inyong kinabuhi. Unsa? Ako ba? Oh. Na, usman ko Parang ha. sulti. Karoon ako. Relax lang kate. Basig nalimot ka. Unsa ko sa inyong kinabuhi. Okay nga no. Unsa man kuno ka utik, ha? Ako ba? Ako. Basta, nalimot ka nga. Kung di patungod ako, dili mo magkaminyo ni Bay Franco. Busig nalimot ka. Nga, dakong tao. Ha? Nga ako'y dakong tao. Sa ilang pagpamay diha nimo. Ako'y dakong tao. Bisag dili kay ko dako, pero ako'y dakong tao. Ako'y niitubang sa imong gidikanan. Muy Aron bien. nga, kanang pangayoon ang imong mga kamot. Aron nga magpakasal mo by Franco. No. Hisgot mo man ana oy. Wala to'y labot. Pangayo na imong Kwenta. kamot. Ipangayo na imong kamot. Tama di ay. Nawa ko no. Asa maron akong kamot nga mo gipangayo. Tanawa ko no. Tanawa ko no. Napabay sumpay na Mataka nang sumupukton. kagyawit diha oy. Sige. Hanggaw. Biday, mura magitaas ka na. Taas ka na kayo ron kati. Hey taas. Taas na. Ang hirap mo nang abutin. Sa? Hirap. Mag-iningdes karon Tagalog pahawa na diabe taparos na karon. Galaban na kong uutik na. Ayaw na gyud pud ini kalaban sa kong uutik kay tingali ikapahimungtan ako ron. Laina nas tinanawan. Sagting na kayo. Oh, Bye. kahulat to na ni akong kamot nga sa to gipangayo ninyo akong Pangayo, kamot. pero naa pa man di ay yapon. Na. Makaila jud ka mugma. Naagya po nimong kamot. Oh, abot din si mong naong ron. Oh, Kaila ka bye. na pa akong kamot. Bay, yung Ha? kamot na gipangayo. Ah, Ano to sige. na lang yapon. Adto na ko, bay. Adto na ko. Sige bay. Adto na ko. Salamat bay ha. Kate. Si Bat! Te. Si Bata! Ting si dagway mo tabugok. Ari na lang ko. Kate ay. Ari na ko. Ngipon lang kaputi ni mo. Ngano ni arito siya? Akong gipaapas oy. Gipakuha na akong motor kay magtaksin lang ta pauli. Paulig imo, di lang ko muuli. Oh. Trabaho ko. Kati. Sa nagkato dito sa bahay ka, ano? Niuli na ba ka si Kath o Franco? Ay, mayo ang taog niuli ito sila. Tawagan ko ba ka, ha? Hello, Sofia. Unsa man ka? Nanakas inyo? Wa ko muuli oy. Padung ko sa bar. Unsa? Musuod ako. Di ara ko sa gawas. Unsa man gyud problema ninyo pa? Si mama lang nimo ang pangutan anak. Pa ayaw ko glimdi. Ngano di ay mo? Naunsa di ay mo? Ha? Sutihi ko. Wa na gusto imong inahan ako nak. Unsa? Gusto na siya makigbuwag na ako. Oo no. Ngano man? Unsa hinungdan? Ha? Papa Franco? Ngano? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!